Handumanan sa kaawit. Kumusta ka ninyong tanan nga mga suking tigpaminawan? Niinisikat na kaayong handumanan sa usa ka awit. Ilabi na sa mga artista nga maghatag og kinabuhi nining akong suwatampo. Ako si Karen. Sa dili ko pasugdan sa pagsaysay ang akong sugilanon, palihog sa pagtuklog sa awit nga naguluhan, kahit wala ka na. RMN Drama presents Handumanan sa kaawit. Ano pa na siyang kaagi ka doon? Mao kining usa ka babae nga taga Pagadian City. Ang atong magtatampo nagdasangan nga Karen. I love you most. Pakikbisog. Kinahanglan nga mabuhi ka pa. Nagkinahanglan pa ko ni mo, Pet. Kapoy na kayo. Kapoy. Ayaw lagi pagsulti, anak ba? Ni ako. Dili di kabiyaan. Dili di ka pasagdan. Gaksa ko magukot kayo. Gaksa ko. Tugnaw. Niya, gagsunti ka. Gagsunti ka. Bet, ganawa ka na magkakos na ako. Ganawa nila ako ngayon magkakos na ako. Bet! Dili ka ba yung mamatay? Dili! Bet! Lumaman man, walang magagawa sa'kin. Karen, na mauli na mga hatod sa lubong. Kita na rin habilin din sa sementeryo. Dili na nato makita si Bet. Iyan na tanggibiyaan. Kinahanglan nga atong dawaton ang kamatuuran. Napatay na siya. Wa na siya makagwanta sa kasakit tungod sa disgrasya nga iyang nahiaguman. Nagpapiling gawas nun ang nakadasmag niya. Tungod kay biktima man siya sa hit and run. Kapaan na siya, tita. Kapaan na siya kung kinsa man gani siya. Karen. Karen? Kasi mo di pasabutin eh. Anong nasuka-suka ka? Ilan ka adlaw nga nagkapantay ko ni mong nagsuka-suka? Ba? Tingali nagsaba ka? Ako? Nagsabag? Kinala nga, magkapakita ko ang doktora. Aron masuta kung nagsabak bagit ko. Nagsaba ka?
Ngawa ni matawag amahan ang imong gisabak. Wa ko magmahay sa ako karong gidangatan pa. Hinuon, nalipay ka ayo ko. Nalipay ka? Nagkasabot ka ba sa gipanulti mo? Nakasabot ko pa. Buhi siya nga dumanan ako ni Pet. Bisag nagsabak ko nga wa pa mi magkasala. Mahalon og panggaon ko siya. Tungod kay bunga siya sa among gugma ni Pet. Kung buhi pa karon si Pet. Kami unta karon duha ang nag-hike. Aki pangandam sa akong pagpanganak. Aron dili ko maglisod sa pagpanganak. Akong tiyan. Nikalit sa pagsakit ng akong tiyan. Tabang! Tabang! Salamat sa Diyos. Nakabatkon ka na og buota. Ang akong baby. Kumusta ang akong baby? Nakapanganak ka na. Immature ang bata. O ganaan na siya sa incubator karon. Gi-CS ka lang dayon aron maluwas ka og ang bata sud sa imong tiyan. Ano lang gani kay may nagatabang din mo. Ug dada ka din sa ospital. Hain siya. Kinsa siya. Gusto ko siyang pasalamatan na. Niya ba siya? Hi. Kumusta ka na? Mari, biyata na sila. Aron magkasulti sila. Manggawas na tayo sa kwarto ni Karen sa ospital. Tana. Karen, biyaan una ka muna mo. Anhara kami sa gawas. Ako di tuod si Aldrin, Karen. Aldrin, dagan kaayong salamat ha. Dili kayo nga ako lang kinabuhi ang imong gilawas. Lakip na ang kinabuhi sa akong anak. Huwag ka lang masayod kung unsa ka dako nga kung kabalaka sa nahitabo nimo. Kay kung may nahitabo pa nimo nga dautan, dili ko naging mapasaylo ang akong kagulingon. Oh. Kada ka na ba sa imong gipamalit, uy? Maikog na kayo nimo ha. Sige lang, good. Sa bunyag niya po ni Junior, ninong na lang unya ako. Aldrin, sobra-sobra na kayo ang gipakita nimong kabalaka, pagtabang, alang nako. O ko ikabahos nimo. Ilabi na ako nagipaabot kang bahos kay kanako. Kuwang pangbayad ang tanan kong natabang nimo, Karen. Aron, hinahinay kong kabayaran ang dako kong sa nga akong nahimo kanimo. Kaninyo ni Pete. Oh, Aldrin, unsay? Ako ang nakadasmag ni Pete. Ako. Nitalaw ko. Hingban nga nahadlok ako mupakita. Nahadlok ko mabilanggo. Kriminal ka! Kriminal ka! Salbahis ka! Salbahis ka! Kung akong nag-drive atong higayon na. Uwahin nang akong nabatayan nga. Nakadasmag na di akong tao. Ug sa news na lang ko nakakuha og update. May tungkol sa akong nadasmagan. Namatay yun ay siya. Ginoo ko. Gisundan ko ang matagpanghitabo sa imong kinabuhi. Aron si kagulingon kong paagi. Ang katabang ko. Ug hinahinay kong kabayran ang sa nga akong nahimo kanimo. Gituloy sa usap ako sa akong konsyensya. Wa ko papahuwaya sa akong konsyensya. Gikuhaan mo og amahan ng akong anak. Kriminal ka! Salbahis ka! Angay kang madugta sa bilangguan!
Unsa ka? Unsay tuyo man ako? Asawa ko ni Aldrin. Og di ako ano magpakiluoy kaninyo. Kanimo, Karen. Inahan na kining nanghangyo ni mo. Inahan ka usab. Nasayod ko makasabot ka usab sa akong kibati. Nagsabak na usab ako sa ikaduha na mong anak ni Aldrin. Maluoy ka. Ayaw ipabilanggo si Aldrin. Nagkinahanglan pag-ama ng akong mga anak. Ang among mga anak. Maluoy ka. Mahimong maluhod ko sa imong katubangan. Pasayloay taw ng akong bana. Ingon sa gikumot ang akong kasing-kasing sa hangyo sa usa ka inahan sama ka nako. Aron amo lang iatras ang among reklamo batok kang Aldrin. Aron dili lang siya mapilanggo. Ako na usab ang hangyo sa ginikanan ni Pet nga iatras na lang ang among reklamo. Ang Ginoo na lang mag-iko sa nahimong salaod ni Aldrin. Kanimo, mahal ko, bisan kun wa ka na, pabilin ko ikong malon. Isaad ko nga magdako si Junior nga iya kausab nga malon o kandungon sa tanang ikayon. Kay puno sa katamis ang atong kukma. Dini na lang kutob o kakang salamat. More power sa RMN. Mao kita magahigalan ka agi ni Karen nga taga Pagadian City uban sa awit nga yang kipangayo awit nga nagalohan kahit wala ka na.